guys, para unique sa timpla guys. Itong butangan ng sugar mauni procedure saan pagluto na to sa kuan noodles with ganas diri sa Matalom Leyte, Philippines. Guys, luto na manani atong kuan. Atong kuan karon recipe sa November 19 of 2020. Noodles with ganas diri sa Matalom Leyte. Okay. Among ikuan guys, ahong niluto nga recipe karon sa November 19, 2020. Mao ang finished product sa akong recipe nga noodles with ganas diri sa Matalom Leyte, Philippines. Nya mao ni rice guys. Rice, okay. Okay guys, manihapon na ta kay di na bada gutom na. Welcome to my channel. Welcome to Matalom Leyte, Philippines.